Pre, kalihan ng tunol, pre. Dalag yun sa imaman. Dalag lang sa imaman, pre. Thank you pa yan. Nakapag siya naman yung isa, pre. Ini? Abot ka na. Wala na yung ani dito? Ano? Bobo ka ba? Hirap rin. Oh, ikaw na. Sa. Ah. Yeah. Ano yung bangkang ko? Meron mo na na. Sulay ang gumbol. Di ka putla na ang tungod. Mira? Ha? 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 Putli. Iya, putli ko na. Ay, yan. Ang tanga na yan. Mira? Ang tanga? Wali bang sa'yo? Ganyan. Mo na dia. Ini dia ini. Sampai tak? Kalau bisa daan. Ini ada di dalam. Ini kencang bah. Apa ini? Ada ni bursa nak makan mun. Stop. Ni bak